Miingon ng COMELEC nga walay balaod aron mag-manual voting. Apan gibarugan sa PDP laban nga dunay balaod niini. Ani report ni John D. Esteban. Subling giingon ni Commission on Elections Chair Attorney George Garcia, kalapasan matud pa sa balaod kung imanumano ang butuhan. Kalabot kini sa petisyon sa PDP laban nga gipasang-at sa Supreme Court niadtong April 3 ning tuiga. Diin ilang giduso nga mag-manual voting tungod sa concern nga makompromiso ang botohan sa hacking. Sumala sa PDP nga ang automated nga pag-ihap sa mga boto na kalapas matud pa sa Section 31 sa Republic Act No. 9369 o ang Election Automation Law. Ang maong balaod miingon nga dapat manual counting sa precinct level. Daanan nilang giingon nga ang bag-ong sistema dili mamahimo pinaagi lamang sa administrative issuances. Sa atin po yung sinasabi nila na dapat may mag-manual, dapat po sana kasi mas maaga nilang sinabi yun, sana sa Kongreso, sana may batas. Kasi po yung pinapatupad namin, full automated election. Wala pong combined automated at saka or hybridized. Hindi po namin pwedeng gawin yung otherwise lalabag po kami sa batas. So sana po meron talagang batas sa susunod para kung 2028 gusto natin na manual at saka automated para magkasama, gagawin po ng COMELEC yun. Sumala ni Attorney Garcia na ginahanglan daw kini og dugang budget. Siyempre po wala kasing budget. Ang budget na binigay sa amin pang full automated lang. Pag kasi po hybridized, meron kang ER na kailangan, meron kang mga ganyan at iba pang gamit na kakailanganin mo pagka po manual at saka hybrids at saka automated. So therefore, kulang po yung budget namin. Tubag ni Attorney Sir Elito Torion, ang legal counsel sa PDP Laban, base sa gipadala ni ining mensahe sa GMA Regional TV1 Mindanao, na anay balaod. Sumala ni Attorney Torion, ang Republic Act 8436 mao'y nagpatuman sa full automation bisan sa pag-ihap sa boto. Pero giamyandahan na kini partikularmente sa Section 31 sa Republic Act 9369. Nakalatid matud pa dinhi nga manual na ang voting. Vote verification mechanism matud pa kini aron masayran ug masiguro ang resulta kada presinto ug mawala ang kabalaka sa electronic results manipulation pinaagi sa hacking, malware ug uban pa. Dili man daw gasto ang manual voting. Sumala ni Attorney Torion ug dili na kinahanglan ang training sa mga teachers sanglit nahibalo na sila niini. Daan ang giingon ni Attorney Garcia nga ang mga automated counting machine o ACM dili matud pa konektado sa internet atol sa printing sa election returns. Bituman matud pa ang automated election system sa legal standards ug gisigurong secure kini. John D. Esteban, 1 Mindanao.